Maayong buntag, Kabisayan ug Mindanao, labi na sa itong mga suki kayong ting pagpinaw din sa inusarang sibiyaanan sa mga mamumuo. O kining programa sa kanginan sa Ramon Abites Foundation Incorporated ang pagtuki. O kini inyong alagad si Pagtuki Tat Samson makig-uban kaninyo sa usa ka oras nga pagpanuki sa mga issue nga may kalabutan sa kalambuan. Mahigala, Agosto 29 karon 2015 ug katapusang Sabado sa bulan sa Agosto mahigala ug ang atong hot issue mao ang paglikay sa disgrasya. Again, ang atong hot issue karong bulana mga higala mao ang paglikay sa disgrasya. Apan sa dili pa ko mopadayon, tuguti ako sa pagpangayog katahuran pag-usab kaninyong tanan nga nagsunod kanunay og suki kayo nining ato ang programa. Labi na gyud sa itong mga kaigsuunan nga anaa diha silang tagsa-tagsa ka panimalay, silang tagsa-tagsa ka panginabuhian ug usab sa atong mga kaigsuunan nga anaa sa lain-laing isla no nga silingan dinhi sa probinsya sa Sugbo. Unahon nato ang atong mga kaigsuunan diha sa probinsya sa Leyte, probinsya sa Bohol, sa Negros, sa Mindanao no o ang ubang pipila ka mga lugar diha nga maabot nini ato ang pagsibiya diha sa Mindanao area ug ingon sa dinhi sa ato ang probinsya sa Sugbo no. So labi na gyud sa atong mga nagsunod gyud kanunay ug way sipyat no diha si Remy diha sa Lahog nga naminaw karon og sa mga silingan ug ingon sab dito sa Tinaan Naga sila si Mama Bibi ug si Papa Natoy ug mga kaigsuunan ug mga kaigalaan diha kanyong tanan no ug si Miss Ann po diay nga anaa diha sa kanang lungsod sa Naga no. So nga nagsunod sad ug ang imong sab kaubanan nato sa buhat diha sa Ramon Abites Foundation Incorporated kaninyong tanan maayong buntag sa atong mga nanay no sa Rafi Microfinance ug ingon sab sa atong mga kaigsuunan sad nga mga taxi drivers, bus drivers, jeepney drivers, habal-habal drivers, mga tricycle drivers nga naminaw pod nato no. Ang tanang mga kaigsuunan gyud nato nga di gyud nila sipiaton sa pagpaminaw sa ato ang tulumanon mga higala. Labi na gyud sa ato ang istasyon sa DYLA ug ingon sab sa atong programa sa pagtuki mga higala no. So nini nga ato ang paghisgot atong tukion ang paglikay sa disgrasya. Kuyugan ta mga higala karon taud-taud sa atong mga kaigsuunan gikan sa Cebu City Transportation Office ug ingon sab sa atong mga kaigsuunan pod sa atong mga dinapit gikan sa Land Transportation Office Region 7 no. So kuyugan ta nila haron ilatang saysayan ug ilatang katagaan ug katin-awan no. Nining ato ang topic karong buntaga mga higala. So muna nga ayaw kasipyat sa pagpaminaw o pagsunod kanunay ning ato ang programa. O bakahabot mong mo padala sa inyong mga mensahe, ipadala lang sa ato ang pagtuki mo hotline ang numero 256-1679 o baka sa 255-5754 o gato ang pagtuki mo bahal ang numero 0932-848-7293. So muna siya mga higala ang ato ang mga contact numbers o ingon sa pwede sa ninyong ipaabot no ang inyong mga mensahe sad pinagi sa to ang Facebook account no mao ni ang ato ang pangutana dito, how do you follow traffic rules and regulations? So once post na ninyo ato na silang basahon mga higala no nini sud sa to ang programa. Okay, so mga higala kining road safety practices no gikinahanglan nga atong i-observe no ug atong i-practice kanatong tanan no nga mga individuals to prevent from loss of lives, properties and injuries no. Ang atong mga kadagkuan i-deklarar sa polisiya to ensure road safety through the observance of the citizenry or responsible individual di pinaagi sa pagsunod no sa kanang gitawag natong ethical driving standards. So pinaagi nini kini mo promote no sa general welfare labi na gyud sa entire populace dinhi sa atong nasod. So matud pa sa World Health Organization, road crash accident ni resulta no ngadto sa 1.24 million death
deaths every year, no? Matud pa sa WHO, and it has been estimated, nag-estimate nga over 20 to 50 million every year suffer from non-fatal injuries worldwide brought by road accident. So imagine na nimo mga higala, no? 20 nga to sa 50 milyones kada tuig, no? Ang musaffer gikan sa non-fatal injuries worldwide. Baguhay lang, usa ka pastor ug usa ka basketball coach was killed in an horrific accident while 8 other people suffered from minor injuries. Dihang ang usa ka van, no? Usa ka van hit several vehicles on a national highway dito sa barangay Kanduman, Mandawi City, Mahigala. The fact remains that road accident can be prevented. Thus, the government needs to take action to address, no, kining kasiguruan nato, no, sa kadalanan in a holistic manner. It may require the complete participation and involvement of different sectors such as transport, education, police, o sa ato ang panglawas nga makatabang, no, to secure the safety of the public. So as we aim to lessen the road accidents in our country, ang pangutana mga higala, how important is proper execution of programs and plans in addressing road safety? Unsa may mga aksyon o mga programa nga angay buhaton, no, to readiness, no, in preventing road accidents. So mo kining mga pangutana mga higala nga gusto tong siren gikan sa atong mga bisita, no? So mo na nga kuyugi mi ninyo aron ato ning masayran gikan kanila mga higala. So naay pipila ka mga ipasupot nato, no, nga mga painomdom. Tuman Cebu pwede kaayo. So unsa ang Mega Cebu kung nakadungog mo mahigala? Ang tumong sa Mega Cebu mao ang pag-implement o pag-implementar sa gihimo nga integrated master plan, no? So when we say integrated master plan, daghan kay ni siyang gitan-aw mga higala, no? Ang mga dagkong problema sama sa nga atong na-experiencean karon o giatubang karon, kining basura, baha, water shortage, traffic ug uban pa. So hangyo nato, no, sa mga driver tuman, una sa tanan tuman sa traffic rules and regulations, hunong sa jeepney stop lang nya, subay lang sa inyong lane, walay paugatay, sunod lang tabay. Ayaw himua og parkinganan ang dalan kay makababag kana mga higala, no? Unya ipatan-aw ang tambutso sa inyong sakyanan kanunay para paglikay sa smoke belching mga higala, kay usahay sa draba kanang ang atong mga kaigsuunan, no, nga nagsunod sa imong sakyanan nga grabe kaayo mo nang daghan kayong small belching. Anyway, nakakaroon, no, sa linya si Sir Lee Everett Chuan, no, ang Kasamtangang Operations Division Law Enforcement Section sa Land Transportation Office Region 7 mga higala. Okay? So Sir Lee Everett, mayong buntag nimo sir. Sir, good morning sa good morning sa imong tigpaminaw. Sir, una sa tanan, unsa may mga latest figures karon in terms of road accidents dinhi sa Cebu? Actually, sir, sa mga road accidents, no, kay ang LTO, the first responders man ang mga utangan, namatay mga LGO, mga traffic investigator, nga nato sila yung mga figures dito, ila-ila. So, sa amo diri sa LTO, sir, ang amo ra gyud mga basic. Kanira gyud ang ihatag magipanghatod sa mga police investigator ilang mga kuan, ilang mga license sa mga nabangga o diri sa amo kanang walk-in complainants, mga more or less mga 10 gina siya, 10 ka incidents kada adlaw among madawat. 10 incidents kada adlaw? Mo nay murag bahog na nato sir og average. Oo. Okay. So kini siya sir, ikumparar nato sa mga nangaging tuig, kumusta man, ni-increase or na-decrease karon? Sa akong tanaw sir, ni-increase gini siya niya. Alarming na kay ni siya kay bisan og motor magpangga naman. Kasi nga imbis pa nga two-wheel vehicle na lang sila, kumukra kayo maka diskarte og lusot-lusot. Magbangga pa man gid sila. Dagan ng mga motor-motor nga incident atong natali ron diri. Karon
tuiga. Sus motor to motor na ha. Mm. Nga matod pa nimo dali ra man ta nang maka-maneuver apan Oo. daghan ang mga insidente ni ana nya matod pa nimo Sir Lee, alarming na kaayo. Sir, unsa man sa inyong tan-aw karon ikaw mismo na sa LTO kamo diha sa mga kadagkuan, how do we address the increasing number of road accidents kaha sir, labi na gyud dinhi sa ato sa Cebu? Oh, okay. Ang LTO nagtan-aw mo gyud anak sa sinugdan pa kay usam na sa atong mandatos no Mm. nga paghatag og sakto gyud unta nga lisensya sa katong mga kuan gyud nga driver, tarong gyud nga driver. Mm. So unta sa akong kuan experience ang usa gyud nga kuan na siya ma-decrease na ang mga anang accident. Magtinabangay gyud ta kay di man ang LTO ray makakita kay pila ra man ni kabuk personnel good. Tinuod. So ta na gyud unta mga LGUs nato usa sa nang tabang gyud monitor gyud ta sa daan sa highway. Mm. Dili kay anara ta sa atong opisina nya dapat na tay mga speed limits bitaw nga kanang mga enforcer nga naay mga speed guns bitaw nga mukuan gyud sa overspeeding sa sakyanan ba. Pero sir, talking og speed guns na ato naman ang madungog no sa laing mga nasod, pero dinhi sa ato sir na bana sa dinhi sa Cebu. Wala, mao nay akong nakuanan sir kay diri sa Cebu pag ito kadungog na ana. Sa Davao ginoon nakahikuan ko kang Mayor Duterte na sila ana kay in fact ang mga taga LTO ganahan kay manakop ana dito sa over speeding dito sa Davao kay tagaan man sila incentive ni Mayor 200 Okay. kada dako. Okay. Oo, dito sa Davao sir pero diri sa Cebu sir unfortunately wala pa koy nadunggan ana. Pero basin dito sir naa sila ana sa Davao kay basig lagyo ang ilahang mga kuan, mga daan. Dili para sa tuwa dinhi nga short, short kaayo. So mo lagi na sir, dapat unta kaning mga highways nga dagko kay nato labi na diya sa SRT, nga dito sa mga province road nga gipalapdan na dapat lagi ta kay mga personnel dito nga monitor anang mga highway sama ng mga highway guards nga magkuan gyud sa speed limit ba kay haron dito makabantay sa dang ubang nga driver nga uy na manday ni sila diri di ay nailang ko diri ana. Like for example sir diri ato sa SRP no, naam gyud na gibutang di ang speed limit 40 or 60 ba? Kita gyud nimo. Nya imong naon nanawang SRP na abag visible bago na ilang mga kuan diha personal diha. Mao gyud. So kita lang nimo ambot lang dapat unta every kanang kuan diha kanang naibutang nila nga speed limit nila nagit tay personal unta sa nga monitor. Kung gipatuman ba gyud nila. Sir, aside sa kining mga about speed limits o kining pagpakabana sad sa atong mga local government units no, dili lang siguro sa Cebu but the entire province at siguro sad sa ubang mga probinsya. Sir, unsa pa may nakita nimo kaha nga ma-address nato ni base lang gyud sad sa imuhang kaugalingon nga pagtan-aw? To be a responsible driver dapat pod kami sa diri sa among ahensya labi na kami giver sa mga licenses stricter policies user niya dili lang ta basta-basta dito mo hatag lisensya. In fact ang atong asik karon naghimo na nanay program karon siyang gihimo nga dili na inana pareha karon nga inana dili na inana ka sayon mo kuha og lisensya na siya stricter policies yun nga ipatuman pohon. So at least sa inyong office. Driver pod, yes sir. dili lang kay mulingkod sila dito silang sakyanan nga padagan. Dapat tanawon sa nila as driver responsible sila nga kondisyon ba ilang sakyanan, Tinuod. nagsiga ba na ilang mga suga unya naabay rehistro da ang sakyanan dili ba expire. Amo sa nang una sa gintanawon sa mga driver sa dili pa sila mo padagan silang sakyanan. So kung ato ning sumadahon sir, una sa tanan ang mga nag-implementar sa balaod nga strikto o pagpatuman niini unya ang ato pong mga driver mismo pod nga concern, responsable pod sila matud pa sa imong. Napangay ra gid na sir kay aron maminos na siya mga inana nga mga road accidents labi na mga grabe kayo patang diri sa Kanduman. Kay so far sir murag mao man toy grabe-grabe gid no nga hitabo. Kay ang LTO ron sir kung nay mga inanang accidents labi na nay mga makalas tawagan mi sa mong direktor gyud ay paadto gyud. So katong sa Kanduman bisan to sa Bado ba to? Ay siya ko ligo ni gato gyud ni. Kami dito mi mao lagi nakita namo nga mao lagi na sir. Ang driver ni ingon sa wa siya brake. So
hinay ang brake, kuan wa mo kupot yung brake. So dapat unta ni kuan gud siya ni drive gud siya og downhill. Bukat ang iyang karga, so dapat hinay yung tayang speed at panahon na kay bisan mo yung brake dili kay mo function Yung niya paa. man yung dagan lang hinay di siguro ni ato ka kuan ka siya tawag gani ka grabit mo Ka-grabe. hindi, ha? Mhm. Kay downhill mo guna gikan sa Gubyaw Tinuod. sa esquina kan Gikan sa Ibiridi. Kuan mo gina diha hilan mo gina napita diha sa daghan mo gina mga matay na diha mga motor. Okay, na may, di ba, gikan sa Kanduman, mo uban na mo left turn padung sa Konsolasyon. Oo. Nya labi na mag-traffic kayo, nya di sad wala usahay mawa man sad nang tig kuan go diha sir, tig traffic no. Mao sad lagi mo kuan sa say mo tuna utay na ha. Mao gyud. Karon ina natanawa ron sir. Tagaan na pag-example kaning Epic Summit na to ron. Napagay daghang aksidente ron nga daghang pulis nga nagkuan, di ba? Minimos biya ang Tinood. aksidente karon kuan na. Tinuod. Kay kada esquina sa Cebu Mandawi Lapu-Lapu na may mga pulis, Correct. na may mga enforcer. So ni minus gito sa matod pa usa na sa ilang usa na ang kuan di ay ang pag-usas pagpamino sa mga aksidente sa road accident. Kani day pagutang og mga enforcers sa atong mga kadalanan. Oo. So at least makatabang na to sir, no? Sa pagman na to sa pag-manage na to sa traffic. Okay, sir. Okay. Sir, sa katapusan unsa may imuhang mensahe, no? O baka pahinumdom sa ato ang mga kaigsuonan nga mga labi na gyud sa atong mga kaigsuonan drivers, no? Ako lang yung kasulti sir sa mga driver nga gitagaan na tog lisensya. Kani take man na sila mga exam, take na sila mga seminar, ila lang yung nang di nila kalimtan to ang among gipanulti sa mga atong mga lecturers o atong mga diri mga LTO enforcers nga. Sa una sa tanan sa dili pa kamo sakay sa imong sakyanan, mo to check up ni imong sakyanan o kondisyon ba nisiga bang mga signal lights, ang brake, ni function ba? Na imong ligid, okay ba? Ang imong mga rehistro, dili ba expired? Nya human, ug na nakasadaan, dapat disiplina, magdili kay Magpaugatay. Paugatay dapat disiplina sa usag-usan ninyo na dili ta nya sa mga PUJ ug sa mga 400 vehicles dapat abi no stopping diha abi wa may enforcer mohunong dapat ilang respetaran ang mga traffic signs kay haron usa sa maka pusog accident kanang di sunod. Kaya agig pa ambit sir no dito sa laing lugar nahibulong ning ang mga driver dito ug atong mga pedestrian kanang disiplinado makayo. So nangutana mi kuryoso mi nganong inana sila dito kay kanang di ay ko no sa eskwelahan pa sa gagmay pa sila gitudloan na sila sa inana bitaw nga kanang proper discipline. No, labi na gid na sa kadalanan. So mo na nga didto. Wala na naman siguro ikuan ang CHED ana sir ang kuan department basin pod no sa atong sa atong curriculum. Basin pod sa atong education sector ilan na pod ang nakit-an. Anyway, Sir Lee, salamat kay sir sa imong pakig-uban namo karong buntaga niya. Daghan kay misag nakatunan no gikan sa nimo. Ay, okay sir. Thank you sir. Daghan kayong salamat. So mahigala mo kato si Sir Lee Everett Chua no, ang Assistant Chief Operating Officer sa Land Transportation Office Region 7 mga higala. So di nato lang anon sad no. Ato sang ipaila ang ato ang bisita sad karon gikan sa ang kasamtangang Acting Executive Director sa Cebu City Transportation Office si Attorney Ray Gialon. Attorney Ray, mayong buntag sir. Sir, may buntag sa automatic paminaw. So, sir, imuhang naabta no ang atong diskusyon kabahin sa kining aksidente nga ato ang na sinati no kaganila lang among gisgutan ang kining mga datos pod sa atoa nga matud pa ni Sir Lee sa LTO average kuno sir of 10 accidents per day no dinhi lang sa ato sa Cebu nya matud pa niya sir alarming na kuno kay ultimo na gay kunong mga motor mao nay magbangga so mo ni siya ang iyahang datos karon og information nga gipaambit attorney unya
ang ako sigurong pangutana attorney unsa may mga actions and programs karon nga angay nga buhaton to raise more awareness labi na gyud nga sa pag-prevent nato sa road accidents dinhi sa ato. Atong buhatan sa Cebu City Transportation Officer kanunay ang kampanya ilabi na labot sa edukasyon sa mga drivers. In fact, sa di pa sila mo renew unya mo kuha sa ilang ID dito sa among buhatan, doon na sila seminar nga atinan dito uban sa mga sakop nato sa education division. Apil niya na ang pagpasabot pagbalik sa mga traffic signs, ang unsay mga kinahanglanon nila nga buhaton diha sa daan. Ang atong gibalik-balik gyud sir ang pagsilsil sa ilang alimpatakan kung unsa ka importante ang pagsunod sa mga traffic rules and regulations. Ang atong Biblia diha sa atong buhatan mao ang Cebu City Traffic Code. Gamikan kay atong buhatan mao man ang tigpatuman sa mga ordinansa dinhi sa syudad sa Sugbo. Kalabot sa enforcement mo nay importante kayo nga atong gitutukan usab sir kay bawta nga ang atong buhatan short-handed in terms of personnel, especially traffic enforcers. Di maato sa 180 ka mga enforcers lamang sa tibuok Cebu City area. Pan sa gihapon sir kanunay ang atong pag-detail ug deploy ilabi na sa mga lugar kung diin sagad gyud mahitabo ang disgrasya sir. Mao ni atong gibuhat. Of course kinahanglanon nato ang tabang sa Land Transportation Office. Gumikan kay kini sila ang implementor of national laws na maghisguta og habal-habal. Importante kayo nga kanunay ang atong pagsusi unya kung kining mga nag-operate og habal-habal. Numero 1 naabay lisensya, ikaduha naabay rehistro ang ilang motor, ikatulo and basically the most important po sir is that this is a blatant violation of a national law. That is the Land Transportation Code. Muna nga importante kayo nga makig-alayon ta uban sa LTO ug sa PNP kalabot niini kay ang tema gyud sa atong enforcement sa traffic laws dinhi sa Syudad Sugbo ilabi na may kalabutan sa habal-habal sir is to contain them. Kay problema man gyud kayo pananglitan atong matan-aw diha sa Lahug, JY Square. Yes. Rampant kaayo ang habal-habal diha. Kapila na ta mupahigayon og pagpangronda diha nga area to check if naka-comply ba sila sa mga basic ayo. Like kanang naa kay himuon nga pagsusi kung ang ilang mga accessories gidugang ba diha kay that is a violation in itself. Kanang tambutso nga saba kay muffler sir mo ni reklamuhan unya kanang headlights. In fact this was taken up sa SRP interim traffic policy management board sir diha sa atong South Road Properties. Ang pag-acquire og mga ekipo unya sir no ilabi na pag-determine pila ka decibel ang inig paandar sa ilang sakyanan kay saba man gyud kaayo unya ang lumen sir kanang gipang-usab nga mga headlights nga inig ngit-ngit gani kay sir maigo ka sa headlight murag makabuta. And these are modifications which prove to be very dangerous especially in the highways and in the open roads sir. So kini constant lang sir no nga pag pahibaw sa mga drivers nga wata nagpakabutag bungol ini. It's just that we're waiting for time to acquire this equipment pananglitan speed gun nga atong gamiton. How can we determine whether or not the driver is committing a violation in terms of speed limit kung wala tay speed gun? Manay conclusive kayo and we do not have that equipment for now sir. Especially sa atong buhatan diha sa SRP kusog kayo ang padagan, ang uban maglumba mo nang kinahanglan tag speed gun, ang uban nakainom ato usab nang gi-request sir sa SRP Traffic Task Force liquor or alcohol analyzer aron nga inig maka-violate siya traffic rules kinahanglan man tag dunay initial violation then inig makasimhot nga dunay ilimnong makahubog sa iyang pagbuga sa inig istorya niya ato siyang ipa-undergo og liquor analyzer og exam sir. So ingon ana ang atong gibuhat sir in terms of enforcement. Of course karon di bag-o pa man gyud kong nakalingkod but rest assured mauna ang atong gitutukan karon sir strict and serious implementation of traffic laws and ordinances sir. Apan Attorney Sad no makita pud nato gyud nga nana sa gyud improvement no
kadagkuan sa siyudad sa Sugbo. Sa akong obserbasyon, no, naningkamot sa gyud nga Salamat na ikaw mga kayo, sir. bag-o, no, usakos nakakita ana sa inyong improvement in terms of dili lang sa inyong uniforme nga siga kayo nga sa layo pa murag di katago ang imuhang mga tao ana, sir, kay tungod sa uniforme, no, matod pa sa mga drivers mura kuno sila maalerto tungod kay sa inyong uniforme, at least makakita ta og positibo nga reaction, no, gikan sa atong mga drivers. But then again, matod pa nimo daghan pa mangyutang i-install, daghan pang bitang i-acquire. Yes, sir. I think sa ako sang pagtan-aw inyo sa gyud gitutukan og maayo. Sir, sunod akong pangutanan nimo, how are these programs helping in addressing road safety nga inyong gipang implement, no? Apan imo lang ning tubagon, attorney, human lamang ni pipila na to ka mga painumdom og dugang mensahe. Kahibaw pa mo kanus anay tabo ang labing unang Road Safety Conference sa nasod, matud sa ncts.upd.edu.ph ni adtong Setyembre 6, 2005 nahitabo ang labing unang Road Safety Conference sa nasod. Ang tema niini mao ang A Conference on Vulnerable Road Users. Kini si Pagtuki Jeddah naghatod niini mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ani ang mga pinakaunang kalihukan ug panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Giablihan na ang 5 ka mga bagong branch sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated Microfinance sa probinsya sa Bohol, Cebu ug Leyte. Sa pagkakaroon, ang Rafi Microfinance aduna nay 23 ka mga branches sa mga nahisgotang probinsya. Ang mga giablihang branches sa Rafi Microfinance anaan nahimutang sa Bohol District sa siyudad sa Tagbilaran, sa Cebu branch anaan nahimutang sa Tipolo, siyudad sa Mandaue, Valladolid, siyudad sa Carcar ug sa lungsod sa Sugod, ug sa Leyte branch nga naa nahimutang sa Barangay Poblasyon, Palompon, Leyte. Matod ni Jonar Dorado, Pangulo sa Rafi Microfinance Business Development Unit, sila ni kometer sa paghatag ug kahigayunan sa mga komunidad, labi na katong mga nangindahay nga makabaton og kagalingong negosyo. Nipadayag ang lokal nga kagamhanan sa Liloan nga sundo nila ang Giant Clam Conservation kansang proyekto gipanguluhan sa Kantaan Centennial Multipurpose Cooperative kon CCMPC sa Camiguin. Kini human mipaambit ang CCMPC sa ilang kahibalo ug kasinatian sa pag-atiman ug pagkonserbar sa mga giant clams ngadto sa Liloan. Ang CCMPC usa sa 8 ka mga finalists sa 6th Ramon Aboitiz Foundation Incorporated Triennial Awards. Matod ni Anita Cordero, Pangulo sa CCMPC, andam silang mutabang sa mga mangingisda ug sa LGU sa Liloan kung unsaon pag-atiman ingon man ang pagpasanay sa mga giant clams. Subay niini, gitanyag ang CCMPC sa lokal nga kagamhanan sa Liloan nga hatagan sila og usa ka giant clam aron maoy mopasanay niini. Ug mao kini ang nahitabo karong semana sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini si Pagtuki Buen, maayong buntag. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya nga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Ang Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon EJAC sa programa po sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikot sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351.